Musical dancing fountain sa Sindangan, giabrihan na. Sayro nato ang kinatibukang detalye sa report ni Lorvic Cabilin. Gidagsa sa bagang duot sa katauhan ang pagbukas sa musical dancing fountain sa lungsod sa Sindangan kaniadtong Marso 1 ning tuiga nga nahimutang atubangan sa Cultural and Sports Center sa lungsod sa Barangay Disud. Kini atul sa adlawng natauhan sa amahan sa lungsod nga si Mayor Rosendo Dudoy Labad-Labad. Nalingaw ang tanan ug iya nga nagpahulagway sa bag-ong musical dancing fountain diin nagkalain-lain ang kulor sa suga nga maigo sa tubig nga mosayaw dungan sa ritmo sa musika. Lakip sa mga dinapit nga bisita nga misaksi sa kalihukan mao sila First Lady Belen Tang Uy, Dipolog City Mayor Darrell Dexter Uy, 2nd District Board Member Julius Napigkit ug uban pang mga lokal nga opisyales sa probinsya. Sa mensahe ni Mayor Dudoy ang gipamahayag nga walay imposible kung musalig lang sa Ginoo. Nagpasalamat siya sa pagsalig o pagsuporta ug sa pagduyog sa pagsudong sa bag-ong kalampusan sa Sindangan, pinagi sa buhis kauban sa maayong pagpanerbisyo sa katawhan. Kini nga proyekto tinura lang dili imposible kung musalig ta sa Ginoo. Ninyong tanan, salamat sa mga pagsalig. Ninyong tanan, salamat sa inyong pagduyog. Ug ato makita karon nga kung ang buhis diha sa gobyerno himon og ihatag og ihimo og mayong panerbisyo mao ni karon ang atong makita. Nagpasalamat po sa kahitasan si Congresswoman Glona Labad-Labad sa oportunidad nga mahimong instrumento sa paghatag og kalipay sa katawhan sa Zamboanga del Norte. Sabi ninyo, when we had the dry run last night, I can't help the tears from my eyes for the realization of this dream. I would like to thank each and every one of you for serving as an inspiration. And I thank God once again for the opportunity that we have been an instrument for bringing joy to each and every one. I hope that tonight's showcase of this first dancing fountain in Zamboanga del Norte will make each and everyone happy. Samtang mensahe ni unang ginang Belen Uy nga dako na gyud ang kausaban sa Sindangan, pinagi sa dedikasyon ug sa pagka-project oriented ni Mayor Dudoy Labad-Labad. Nini siguradong makabot sa mga Sindanganon ang ilang mga damgo uban usab sa tabang sa labawong makagagahom. I think that God has really given us a blessing through Honorable Rosendo Labad-Labad for giving us such a great person who is so dedicated and really project-oriented, and nakita nato ang unsay nahimo niya diri sa Sindangan and the whole district, 2nd district, when he was still the congressman. Parang it's just magical kung giunsa niya pagpalamo ang Sindangan. Wala gyud nato nakita na before. It looks impossible, but now it's a miracle. Nahimo gyud niya. And I'm sure katong damgo sa Sindanganon, especially damgo niya nga mahimog syudad ang Sindangan in 2025 will come true. And sa tabang sa atong Ginoo, tabang sa iyahang mga kauban diri sa Sindangan, akong nakita nga that is not impossible. May God bless you more and give you more this coming years, prosperity, good health, and blessings. In behalf of Governor Roberto Uy, I would like to again greet our Mayor of Sindangan, Honorable Rosendo Labad-Labad, a very happy birthday. Thank you. Ang maong bag-ong atraksyon sa publiko ingon man sa mga turista matud pa mo'y pinakauna ug nag-inusara lamang dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Norte. The unreachable star. Magpa
pabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.